Walay rice shortage din sa Sugbo o pabiling abunda ang supply. Kinagipasalig sa mga otoridad atol sa tigom kaganiya sa Provincial Price Monitoring Council. Anang report ni Nico Serino. Sa 11 tigom sa Cebu Provincial Price Monitoring Council, gitag-satag sa pagpresentar sa lain-laing government agencies ang ilang monitoring sa presyo sa mga produkto. Gikan sa DTI sa mga basic commodities o mga gamit sa balay, DENR sa kahoy igsusugnod og nipa, DOH sa presyo sa mga tambal sa butika ug Agriculture Department sa karne ug isda. Sa pagkaumol sa Monitoring Council, nasabutan ang hugot nga koordinasyon sa mga ahensya ug sa Kapitolyo aron maprotektaan ang konsumidor batok sa pagpatuyang ug saka sa presyo. Sa isyu sa bugas, gipasalig sa National Food Authority, walay shortage sa bugas humay. Ang NFA dunay kapin sa 400,000 bags sa bugas sa ilang warehouse ug may umaabot pa nga delivery sa inangkat. Ang Kapitolyo misaad, muabag aron mas mapakatap ang NFA rice sa kamerkaduhan pinaagi sa mga accredited retailers. Nakitang makatabang nga di magpasagad pagsaka sa presyo sa commercial rice kung daghan ang NFA rice sa kamerkaduhan. Sana matutulungan kami ng LGU, but we request na if you're a cooperative, talagang mapalicense kayo. Kasi talagang kailangan na mayroong legal personality yung pagbebentahan namin ng bigas. So kung yung LGU want to help us, po pwede makipag-tie up sila. So it's a lot of supply and demand. When they're flooded with a very good quality NFA rice, pareha kuno commercial, I don't think our commercial rice variety dili mo naog. Subay niini makig-alayon ang Kapitolyo sa mga local government units. We will encourage the LGUs to help pag sa distribution in mga rice. There's no rice shortage man according to the NFA. No? In fact, there's a sufficient supply of rice. Ang problema lang pag-distribute ng logistics. Samtang nahisgutan sab sa tigom ang presyo sa krudo. Matud sa Energy Department nga nag-monitor sa presyo ning tuiga, dunay 35 ka mga price movements nga nahitabo. Mayoriya niini umento sa presyo, inay sa rollback. Mga 10 pesos ang gibana-banang adjustment sa presyo sa parehong gas ug diesel base sa ilang monitoring. Subay niini nasabutan sa council ang ilang regular nga tigom alang sa monitoring sa presyo sa mga palaliton. But we will take measures as well, no? Based sa ilang mga recommendations, based on what they're telling us now. Importante yan nga mas strictly monitor nato ang mga prices of mga prime and basic commodities. Nico Sereno, Balitang Bisdak.